Gikatakda nga may dangat dinhi sa lalawigan sa Misamis Occidental si Comelec Chairman George Garcia sa nakalap nga kasayuran sa DXDD News Team ang arrival ni Garcia karong pitsa 17 nining bulana hangtod kini sa pitsa 19 dinhi sa Misamis Occidental alang sa usa ka field office visitation may kalabutan sa registration sa Comelec. Sa gipadala nga invitation sa Comelec sa mga sakop sa media karong pitsa 18 aniad dinhi sa dakbayan sa Osamis atol usab kini sa katapusang adlaw sa registration para sa barangay ug iski eleksyon. Si Garcia ang mopahigayon kini og courtesy call ni Osamis City Mayor Sam Norman Puentes ug isunod ang press conference. Sa inisyal nga taho sa Comelec, si Chairman George Garcia ang mosuroy dinhi sa lalawigan ug moadto kini sa lungsod sa Don Victoriano, Misamis Occidental alang sa pagpahigayon og special satellite registration alang sa mga indigenous peoples sa maong lugar. Kaghapong adlaw adunay gipahigayon nga satellite registration ang Comelec nga didto kini gipahigayon sa City Jail ning Dakbayan para sa mga igsuon nga persons deprived of liberty din adunay 20 city ang narehistro. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD 45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.